Ako si Kagawad Romel Alope, nasa Kagawad sa Lubilan. Pila ka katuig nga isip kagawad sa Barangay Lubilan kagawad? First time pag yun ako ning intra ning politika. Oh, first time. And then gikaluyan, gibuligan sa ginawa na kadaog yun. Kadaog yun. Okay. So kagawad, so mga ilang background gamay kagawad, no? Pila naman katuig nga gihandom sa Barangay Lubilan nga madalanan tao ng maong barangay. Dugay naman ni siya nga dalan pero naghandog gyud mi dugay na gyud kay nga masiminto gyud ang dalan tungod kay ang mga proyekto sa Lubilan, sa Mangog maglisod gyud mi og pag adto sa ubos kay tungod sa kalisod sa dalan. Ako nagpasalamat ko sa gobernador Bambimano, sa kanang sa kapitan, sa mayor sa Naawan si si Dennis Rua na nagpasalamat ko nga naabot na gyud ang among gihandom nga masiminto ang among dalan dire. Unsa ba kalisod sa una ang kahimtang dani kagawad sa katong wala pag yun na nabuldos ug sugod ang dalan, no? Lisod yun kayo sa una kay bisan ang mga motor, mga badya maglisod yun og tungas dire tungod sa kanang example na maglapok, kusog ang ulan, ang suba, kusog ang baha, walay tulay, ang mga estudyante maglisod og ato sa eskwelahan tungod sa kalisod sa kaning pagbaha. Mahadlok mi nga ang mga bata dunay sa unang panahon nga ang mga bata nag-eskwela nga walay tulay among suba maglisod ang mga bata pagtabok katungod sa baha. Karon nagpasalamat ko sa kining programa nga panagid ang simento sa kalsada hasta mahiyog tulay pod para maayon ang pag-agi sa mga tao o paglugsong sa mga produkto. So kagawad, no, basin na doon na kay gustong mensahe, no, isip pagpasalamat sa mga nagpaluyo sa maong proyekto kagawad o aram para sa katauhan kagawad. Dako kong pasalamat ko sa kang Congressman Bambi Mano sa DPWH o sa kang Mayor Dennis Rua na ilang gihimo ni nga proyekto. Daghang salamat. Daghang salamat kagawad.